Maayong buntag, guys. Matod ko snack sa akong bana nga nagpanday diri sa sagingan. Eh, sagingan oh. Snackon gyud nako akong bana aron dili sa kapuyon sa trabaho. Ganahan kay siya niya. Ang nihatod kay sexy kaayo. Ang bana ga padulong na iyang asawa. Magpa-snack. Ganahan kay siya snack, guys. Kay sexy kay asawa. Kay smile smile akong bana tura oh. Smile, nagising si asawa. Snack ka ng bana. Aron ganahan pa mag-ana-ana gabi iba. Ano nang luwa. Giluod man akong bana sa kuha oy. Dudon sa kuha ang kasiksi, guys. Pero siya oh. Kay kaway, dad. Ano na yung sexy nga bilbilon? Bilbilon lagi bro. Ah, labi ah. Unsa man dai lang ka? Bilbilon pero lami ah. Lami ah. Astar sa nako ni. Karon lami kaayo. Ano ang snack? Pan mo palit eh. Ha? Lain na. Wala may lain. Ito di gusto nimo pan. Ano kape na. Pan nga katong kuan? Laman eh. Ay. Baliktad lagi kay ingon nimo kung mag-snack ka kay ay walay palamon. Ay bugko na ako magarin sa balay. Ah, Ay unya snackan ta na kag saging. Saging lang tang ginamos. Unsa di ang pan di ay katunay palaman sa tunga. Katong ano? Ay palaman sa tunga. Nagaliki-liki. Ganahan sa snack tong pan nga galiki-liki. Ay nako. Dito sa ganahan ani kay wala daw galiki. Katong galiki ra daw. Snack ta, guys. Apil ko sa panday. Kaning yung ginapanday, kanang still. Kuan ni siya kanang girahian sa duha ka kuan. Pedicab, ang isa stainless. Ang tag-iya ani kay si Emilito. Likuton. Si Milia! Ah, si Milia. Og si DC si Milia mo ni tag-iya ani kuan. Mga lute diri oh, nila payagto oh. Na sila'y sakyanan duha ka buok. Mo na ilang kuan. Diri na taman akong video, guys. Sakyanan, Dugate. Jugati. Bye-bye. I-share niyo akong video ah.